Alice. Ginaingon, nahibaw man unta ko nga ikaw dili angay nako nga higugmaon. Apan nadagit ko sa bulog sa akong dako nga pagmahal ug paghigugma. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Mao ba, Day Thelma? Imo nang gisugot si Melvin kagabi eh. Uy, Day. Pasayloa taon ko, Day, ha? Kay dihang gibuwagan ko sa akong uyab. Sakit man kay akong dughan. Na may nakasulti na ako. Nga kung masakitan ko no kag laki, laki sad ko na ang tambal. Maong gisugot na lang nako si Melvin. Sa pamasin nga siya ang makahupay sa akong kasing-kasing nga samaran. Swerte ka, Day, nga nauyab din mo si Melvin. Di ka gud magmahay kay buotan man siya. Ang tinuod ay Alice, no? Siya may nakagusto na ako, good. Pero ako, amungkot ko'y gusto ana niya. Pero magampo lang gid ko nga makat-on ko sa paghigugma niya. Kay buotan man siya. O ba, Melvin? Nalipay kay ko nga gisugot ka na gyud ni Tilma. Opa, sa katapusan, nauyab ko na gyud ang babae nga akong gimahal. Di ka pa makasiguro, ana. Ha? Nga imo na magyud si Tilma kung di pa mo kasal. Oh. Aron may imo na gyud siya sa hingpit, ug wa na ilaing laki nga makapanag-iya niya. Hagdaday na og kasal. Papa Berting. Alice, nak. Ma. Niya ka manggod din sa atong terasa maghukdong. Og magulanon ka kaayog now. Ma. Nak, nasayod ko kung nganong naingon ka ni Ana. Naguol ka kay ang lalaking natingban sa imong gugmag pagmahal. Gikasalas babae nga suod mong higala. Kang Thelma. Oh, ma. Abi ko og dili magpakasal si Thelma kang Melvin. Kay wa man siya gugma ni Melvin. Aw, gibati lang tingali ni Thelma nga anugon kung maadto paslain si Melvin kay dako man kay ni gugma ngadto niya. Usa nak, kung unsa man kadako ang imong gugma ngadto sa maong lalaki, papasa na ka na das imong kasing-kasing. Kay nak di man sa taon mo uyab, uy. Ikaw ra may nahigugma niya, siya wa man. Mao nga si Thelma ang iyang kiuyab. Oh, ma. Gikan karon. Pugson ko na si Melvin sa paglaksi diri sa kong kasing-kasing. Oh, nalingaw ka ba sa atong pagpanuroy? Ha? Day Thelma? Oh, lingaw man. Ikaw no, imo pagit kong gida sa plaza. Murag gitag man nag-uyab, nag-date-dates plaza. Wa man tay anak. Suri-suri una tagmayo. O kung mamambles ka na, di napita, mga anak na po ka, okay ra gyapon ako. Mapundo na po ko sa bahay. Kitang duha. Ang atong anak. Di ba? Tulong na ta. Mapundo sa bahay. Ang anak po niya nato, may ato ating manon. Okay? Di ka matrabaho? Pundo ra tas bay? Oh, ay, Binuang, oy. Uyaw kayo nagwa, tay kwarta naglagay, pundo tas bay. Pataas gud atong imong paghupaw dahil unsa ka ba? May problema? Ha? Wa man. Wa dong Melvin. Sigit ka itong nakita na ako. Dihang dito ni Melvin sa mall. Niya na dahil siya sa among dapit. Nabalik na dahil si Jonas. Unsa? Wa ang imong asawa sa inyo sukad ganing buntag pa? Opa. Kung ako tawag no, di man makontak. Off ang cellphone. Bida sa nang asawa mo eh. Wa pa man tingali na matagbaw sa iyang pagkadalaga. Magsige pa magsuroy. Ako anton si Alice pa. Kay doon ako nun siya sekreto nga isumbong din ako. Bahin sa kong sawa. Melvin, anak. Wa ka namang laki ang imong asawa? Unsa? Basin doon na na'y kabit. Mong di na magpuyo sa bahay. Ang akong asawa doon ay kabit? Kanang ako, pagduda lang ha. Kay kana ra ba imong asawa? Sayod ka gyud nga wa na'y gusto nimo. Minyo na mi pa. Di kinaangan niyang buhaton diri nako. Bisan minyo pa mo. Kung wa siya gusto nimo, ay mangita gyud nagkalipay sa gawas. O, sige pa. Di na ako magdugay. Ato na lang ko sa gawas. Ato na ko sa alis. Buya eh. Tulong yung karaw na kuha na totel. Anong hila ko ba? Dili ko na unta niya ngayon pangbuhaton. Makig-sex pa ni mo. Kay may panan ako, Jonas. Okay na ako ang imo, ko ni mong kapit. Basta ipadaya lang yun nato atong relasyon. Okay. Mas lipay ko nimo kaysa akong asawa. Dili ko man di malipayon sa imong asawa. May pag ako na lang unta to'y magipangasawa. Happy unta ko karon. Kay ikaw unta bayag yun ang akong gimahalog higugma. Ang tinuod, Jonas, bisag nakasal namin ni Melvin. Pero ikaw paghihapon ang niya sa akong kasing-kasing. Ikaw paghihapon ang akong higugma. Pasaylo ako, day. Tuo mo kung magmalipayon ko uban sa akong asawa. Kaya nagsig dato. Pero ang silbahis, di matagbago sa klaki. Daghan siya kabit. Mahal ta ka. Basta sige. Bahala og magtago-tago ta sa itong relasyon. Musugot ko. Bahala na lang ni. Tungod kay mahal ta ka, Jonas. Nagkabalik na sila sa kaninang uyab? Diyang nakita ko sila sa downtown nga nag-akbayay. Wa na ko mubiya. Gipanid-an ako sila. Hangtod nga nisakay silang taxi. Gisundan ko gihapon sila. Gibidyohan ako sila nga nag-agbayay sud sa motel. Wa na ko mapadayon ang pag-video nila dihang nanood na sila sa motel. Ipaulit na lang ko, Melvin. Mahal ko man takay siya. Melvin, bisan minyo na mo ni Thelma. Apan mahal paghihapon ta ka. Ikaw paghihapon ang akong gihigugma. Kasal naman kami. Pero nagpadayon paghihapon sa iyang relasyon sa iyang kaning uyab. Busa alis. May mo day sukta ko. Makigrelasyon sa kunin mo day. Maluoy ka. Tambalik ni sakit sa kundughan day. Melvin. Alis. Melvin. Alis. Alis. Ay. Tanas akong kwarto. Ako rang usaron din sa bay. Tanas akong kwarto dong, Melvin. Tamis ni mo ngapil, tay. Asta ka. Tamis imo ngapil, Melvin. Alipe, upo na ko ning imong panty, ha? Oh. Tay. Oh. Melvin. Hagkan ko ni. Oh, kagilok. Melvin, uy. Kalami. Karon dahil, upuan ko na gani kong brief, ha? Oh, Melvin. Nganong mo man may kukmani mo si Thelma? Kadakuan ang imo. Ninduta gunitan, uy. Sukat karon pa ko kagunit og ingon ini. Opa. Akin nga ko din. Sige na. Singalunga dahil. Pero basig di na masud sa akong baba. Sawayan ako, ha? Mo. Ay, masud ay. Oh, kana. Kana. Oh, sige pa day. Liz. Oh. Oh. Unsa? Diya Pero inaya. Virgin pa ba yan na? Kini. Ah. Sakit. Ah, patay ko ini. Ah, patay ko. Melvin. Alis. Buwag kayong akong bana. Kay gibuwagan ko na sabang akong kabit nga kanhin akong uyab. Wa na mo pakita nako si Jonas. Mikuyog na siya siyang asawa sa Amerika. Ang imong bana mo'y sultihi, ana. Ayaw ko. Dili mo na kami, mahimbuwagon pa si Alice. Melvin, Si Alice ang matuod kong gimahal. Ug si Alice mo matuod nagmahal nako. Busa, siya na kong ilibin. Kaya lang kung gusto kang kiya. Patawangon ka, bisa ka sa korte. Ikaw ang unang luib sa atong kaminyoon. Busa, di ko mahadlok bisan asa pa ta mga mot. Si Alice ang akong gihigugma. Ug dili ikaw! Melvin! Wa makahimo sa pagkiha si Thelma namo ni Melvin nga iyang bana. Igo na lang siya sa paghilak. Kay wa naman mo balik ang iyang bana. Ako na gihigugma sa iyang bana. Bago ito mga kasama ang kaagi ni Alice, dinining tulumanon. What's the style? Ako na gihigugma siyang bana e style. Kini mang sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.